Labas daw ni siya. Sakay daw ni sila. Bangga daw to sila. Hala, nalagpot. Nisagit daw tong isa. Tabang! Abot daw tong ambulansya. Sakay mo, sakay. Hala, luya sa isa. Nabali ang tiil. Hala, wala na yung tiil. Laya po daning way kadula, oy. Ay, mag-barbecue na lang ko. Basta na ay mo palit. Hindi rin akong barbecue. Lamig kayo ni ba? Dagan si mamalitan. Abula po sa kutsilyo. Tama na niyo. Ako na dito. Hoy, nakunsa ka? Nag-barbecue, palit ka? Wala man ko kwarta, wala man ko tagay mama. Utang ako. Bawal manggani utang, lugi insik ana. Sige na. Unsa din nga barbecue? Hotdog ug ulo sa dinosaur. Naaba dyan mga barbecue nga ulo sa dinosaur nga dako man ka ito. Atik-atik tumanggod, tuupog ka, buang mangguro ka. Bada na mo yung buang do. Papila na lang ko, be. Apil ka? Balik-balik. Apil gani ko, no. Balik-balik, magkaayo. Matuko day ka. Ano day, nga niya mo ang gikuan. Dula man ikuan, mga lalaki, dili man pang babae. Gusto man ko gingunan nga dula-dula. Papila na lang ko, be. Bado ata magbaligya. Sige. Ikaw na lang hiwaan niyo, kaya ako tuhog. Sige, ako hiwa. Kini ko silingin mo. Cute laki kayo. Nakita naman ko na. Tuga, Ay, ani na lang. Balay-balay na lang ta. Ikaw, mama, ako, papa. Sige. Nya wala man ta balay-balay, magbuhat pa ta. Kato na lang, oh. CR, manggod na. Sige lang, at least na ito, balay-balay. Sige. Pero wala pa man ta, bibe. Buhat na handa ta. Sige, buhat ta. Dali. Mana itong balay. Buhat na bibi dyan. Wala man na bibi no. Ali, sunod. Ay, buhat na bibi. Sige. Ali, dali, dire, sa banda. Dali, katawa, oy. Ay, dapat na.